Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini nga akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tagwalan ko sa pangalan nga Zander, 17 anyos. Ug doon ako'y manghod nga 10 anyos. Taga Cagayan de Oro City mi. Punto legal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa problema sa akong mama nga 39 anyos na. Bahin kini sa yuta, maghihatag ng papa niya. Aron inyong masabtan, sugdon ko sa pagkamatay sa akong papa. Grade 5 pa ko nito higayuna. Ingon ini ang mga pangitabo. Anak, wala si papa ninyo. Magunsaram lang tanin ni karon. Kamagagmay pa ninyo. 10 anyos ka pa lang. O 10 anyos pang imong bangon. Naunsa man mo karon girlie nga naghinilakay na minuon mo din Gusto na mo ni anak. Bisag ang sao na to, patay naman gyud si Delphine. Naguna-una ka man og hilak diha. Naghilak si noon ni si Dong Sander. Dong, dali apo ko. Pahuway una, ha? Nakatug ng imong manghod sa kwarto. Dali, tupad dito, dali, ha? Di na ko biyaan si Mama Lo. Ay, gusto na lagi niya nagali. Kay, musundo og hilak ng imong anak. Di na yun ako malikayan pa. Ang saan naman ako, hindi nga kagmay papanig abo mga anak ni Delphine. Mag-istorya lang taana niya ng bahay na sa laing higayon. Humana to mapahimutang sa iyang katapusang pahuwayanan si Delphine. O niya, unsa may plano mo karon, ha? Ang paghikitingal sa Boreal ni Delphine pa. Ngan nga ko yung asawa. Ako gimamanihi og lakaw-lakaw, ani. Na, sige. Pakuyog sa imong manghod. May motor to. Aron madali ang imong mga laktunonon. Kay mangita niya tong imong bata. Kami na si mama nimo ang mubantay sa mga bata. Salamat pa. Saman, kuyugan po tayo sa suot Ay, ayan na lang, uy. Ako na lang. Maglukat naman ko mga requirements. Among marriage contract ni Delphine, mori akong lukaton din, Dinig ka na sa mong motor. Sige, te. Puwat ako rin din, ha? Ako rin matay ng motor. Wa man marehistro ning inyong kasal, ma'am. Unsa? Unsa kay wa marehistro? Nga niyam kaya akong kopya sa among marriage contract, sa among marriage certificate. Mga yun ay ko gikan sa NSO nga kopya, ma'am, kay nag-process magutang ko sa Boreal sa kumbana. Maong ni ako rin ninyo din, aron makakotang ko kopya ninyo. Sorry, gid, ma'am. Apan maong wa ni marehistro ang inyong kasal, kay kasado man di ay ni si Sir sa lain. O sa kasado? Sa laing babae? Yes, ma'am. Ang mo appear nga record niya dire, dili imong pangan ang iyang asawa. Laing pangan sa babae, ma'am. Sa... Ikaduha na di kong asawa ni Delphine? Pa, di ko ni kaya. Di ko ni kaya, pa. Grabe si Delphine. Gibilan ba ko yan doon kag may pang mga bata? Huwag di pa yung kamatuoran nga nakapahugno na ako. Dili ko ni kaya. Husto na girlie. Dili ang imong paghilak ang makasulpad ining tanan. Basulo naman si Delphine, wa ka na mahimo kay patay naman siya. Magunsa naman lang may inis akong mga anak. Magunsa naman lang may...
umangkon eh. Huwag hindi sila madaw-daw ikaw sa namatay lang amahan ti. Wag yun. Kaya di man day ako ang legal nga asawa ang Delphine. Paita. Huwag yung kabilis Kuya Delphine sa mga bata sa. Bisan savings lang ba? O bisan unsa na unta to ba? Nga kabilin nga masunod sa mga bata. Oh, mayo kinagiskot ka kabilin, Joy. Ano ba eh? May kihatag to sa Delphine ako nga luna. Yuta ba? O iyan ang gipabuhatan og deed of sale. Nga kunuhay, gipalit ko ang maong luna sa yuta. Oh, kung maorat eh. Imo na mo yuta. Grade 5 ko sa diyang namatay ang akong papa. Goal kay si mama kay gagmay palagimi. Misamot ang kagol ni mama sa dihang iyang hibawan nga wala marehistro ang kasal nilang papa o mama tungod kay may unang babae nga migawas nga may unang kipakaslan sa akong papa. Apan, nabuhian og dugo si mama sa dihang nahinumdum siya nga may yuta ang gihatag si papa kang mama. Gipabuhatan kini og deed of sale sa akong papa. Nga kunuhay, iyang gibaligya kang mama ang maong yuta. Ugon niya. Oh, di pagide ka di malas, Girlie. Kato di si Delphine sa buhi pa, nahibaw ng daan sa iyang sitwasyon. Mautingaling naniguro siya sa maong luna nga iyag yung mahatag ni mo. Maulagi pa. Ang gimahayan ko lang yun, Delphine, oh. Kaysa sa pila ka tuig na mong padag-ipon. Huwag siya gisulti na ako bahid ini. Nga ikaduha na lang di ko niyang asawa. Gusto na ni Ana. Kaya na itong basulang patay na. Kay patay naman to. Di na to makabati pa nimo. Ang importante nga bisan di ay og mautoy ang gibuhat ni Delphine nimo, naghuna-huna pagida ito siya nimo. Pa. Nay, ang maya mong buhaton karon no? Pangitaan ng deed of sale sa yuta nga imong giingon. Nga gihatag ni Delphine nimo. Aron ato nang masusi kung asa mang yutaa. Aron mapahimusla na sa akong mga apo. Unsa man? Karon ka magsusi sa mga yuta ti? Oh, Joy. Maong kuyog ko. Magmotor lang ta dito. Sige ti, may problema. Ano kining address nga itong ipakita ti? Kung basis sa itong mga iputan ha, mauna kining luna ah. Nindot o lugar. Hinumdum mo sa noon kong Delphine. Kasi hindi yung ato si Kuya Delphino. Pan, naghuna pa siya ni mo. Ibilang ka diya niya og yuta ang kabilin. Kamu tong dito og barangay no? O nagsusi bahay na ninyo taa sa among mga apuhan? Ha? O sa yuta sa iyong mga apuhan? Pag umangkon kong tuyo, Delphine, apo ko sa tag-iyaan ninyo taa. Og nagpakisayod man ko mo bahin sa yuta sa among pamilya. Base sa deed of sale nga akong gikoptan, miss. Ako na ning napalit yuta, May mga papel kong gigunita ni isip ka matuuran. Ma'am, tibuok pa ang tituluan ninyo taa sa akong apuhan. Wa pa kini mabahin-bahin. Kung ang bahin man nga luna ni Tiyo Delphine ang imong buot ipasabot, ang iyang asawa ug mga anak ang moangkon ini. Dili pa kini niya mabaligya diha nimo, kay ang mother title ani ni taa nakapangan pa man sa among apuhan. Ug wa pa mabalhin sa pangan ni Tiyo Delphine ang iyang bahin. Oh, yun na kinsa man daay ka, ma'am. Igunsa man kang Tiyo Delphine. ha? Ma, sige lang gyapon ka kunahuna ni Papa. Naglibog na kog mag-unsa tanak. Kay nganom di ay. Unsa man din hitabo sa inyong lakaw ni Tiyo Joy, ma? Sander paminaw.
Ingon ni ini ang mga nahitabo. Ingon ni adto ang sugilo ni mama nako bahin sa among kahimtang sa kinabuhi sa among amahan. Nagpakasal sila, nangataw mi sa akong igsuon, nga daghan kay gitago si papa kang mama. Ang makalibog kay nahibaw-an namo ning tanan nga patay na si papa. Dili na siya kahatag og husay namo nining tanan. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kasal ang akong mama ug papa. Apan nahibaw-an na lang ni mama pagkamatay ni papa nga una di kining naminyo sa laing babae. Mao ba kini hinungdan nga wa marehistro ang ilang kasal? Kaduhang pangutana, mayuta nga kabilin si papa sa iyang mga ginikanan. Gipabuhatan kini niya og deed of sale nga kunuhay gipalit ni mama. Apan amo nahibaw-an nga pa ni mabuak sa mother title ini. Wa bay bili o piki ba ang maong deed of sale? Ikatulo pangutana, may unang pamilya ang akong papa ug may mga anak sab siya sa una niyang asawa. Ang unang pamilya ba ni papa ang makaangkon ining yutaa bisan may gikuptan pang deed of sale si mama? Ikaupat og katapusan, pwede ba nga mabalhin na sa pangan sa akong mama kining yutaa base sa deed of sale nga iyang gikuptan? Mga pila masab ka ang gasto kun amo ning lihokon. May daganan pa kami nini. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Xander. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami lang gyud gihapon ha ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto medikal, legal, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, kinsay mga naugtas na silang mga kapikas din ha. Of course, ipadana ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Mahimo sad inyong ipadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender karong adlaw taga Cagayan de Oro City ug ipadani niya sa kiniya nga akong suliran official writers page. Ato siyang tawgon nga sa pangalan nga si Sander. Bata pa man ni si Sander pero nisuwat ni siya kabahin sa iyahang mama. Duha sila kabuok man nag-igsuon. Siya 17, iyahang manghud si Ayan 10. Namatay ang iyahang mama katong pag grade 5 pa niya. Pero nahibaw-an sa iyahang mama nga wa marehistro ang ilahang kasal. Kay kasal man ang iyahang papa sa permirong asawa. Adunay kabilin ang iyahang papa nga yuta. Apan gihimuan kini niya deed of sale nga gipalit ni sa iyahang mama ngadto niya. Unya naasilinayi ni claim anang maong yuta nga miingon nga apo sila sa mother title, tag-iya sa mother title sa yuta. Wa pa kini mabahin sa pangalan sa iyahang papa ug nabaligya kunuhay niya ngadto sa iyahang mama. So, una niyang pangutana, kasal ang iyahang mamagpapa apan nahibaw-an na lang niya pagkamatay sa iyahang papa nga minyo di ay sa laing babae. No, ang iyahang papa na ay prior marriage. Mao ba kini ang hinungdan nga wa marehistro ang ilahang kasal? Yes, kay di gyud pwede makasal. Kay kung makasal ka, di ba kung kaslon ang usa ka tawo sa mga naminyo nga naminaw karon unsa may usa sa mga requirements. Di ba kanang dokumento gikan sa PSA nga gitawag og CINOMAR, Certificate of No Marriage, mao man na ang inyong gikinahanglan nga kuhaon gikan sa inyong record sa NSO or sa PSA. Kay kausara man gud ta pwede maminyo unless mabiyuda ta, kay namatay na ato ang kapikas or na analta, then daha pwede ka maminyo og balik. Pero kung naay existing marriage, then dili gyud pwede makasal. So
di gyud to pwede marehistro. Kaya inyo itong giparehistro na samot makat maghihaan o bigami. Ikaduhang pangutana, may yuta nga kabilin si Papa sa iyang mga ginikanan. Gipabuhatan kini og deed of sale nga kunuhay gipalit ni Mama. Apan among nahibaw-an nga wala pa day ni mabuak sa mother title. Wala ba'y bili o peke ba ang maong deed of sale? Dili ko makaingon nga piki because that is the only way nga mapunta sa imuhang mama ang maong yuta kay di man siya iridero. Kay wa man sila na rehistro sa ilahang kasal. So dili siya wife and there is that danger nga ang katong legal wife mao'y manunod. So the fact nga gibaligya and granting lang kay wa man jud ko nakakita sa dokumento kay wa man gipadalag apil no wa man naka-attach wa man na picturean no para matan-aw ta to nako basta sakto ang deed of sale ug notaryado ang deed of sale valid gyud to. Ang importante lang nga nabayran pud nato ang capital gains tax ang buhis kay para mabalhin na ang katong bahin sa imuhang papa nga gibaligya ngadto sa imuhang mama. Katulong pangutana, may unang pamilya ang akong papa ug may mga anak sad siya sa unang asawa. Ang unang pamilya ba ni Papa ang makaangkon sa yuta? Bisan may gikuptan pang deed of sale si Mama. Okay. The fact nga, during the lifetime sa imuhang Papa, siya mo'y tag-iya anang gipanunod niya nga yuta. Ikaw, imuhang Mama, and maski pa tong asawa niya ug mga anak no, nila sa sulod sa kaminyoon, wa pagyud mo'y katungod sa yuta nga gipanag-iya sa imuhang Papa nga iyang gipanunod sa iyahang katiguangan no siya'y tag-iya anak so samtang buhi pa siya way labot ang uban mga anak asawa wala way labot and isip tag-iya siya'y pwede makabuot ug unsay gusto niyang buhaton anang maong yuta i-donate ba na niya paabangan ba na niya iya ba nang iprinda or iya ba nang ibaligya sa lain. In his case, ang iyang gibuhat, sa buhi pa siya, ni-decide siya nga iyang ibaligya sa imuhang mama. And like I said, kung sakto lang ang deed of absolute sale sunder, nga dokumento, notaryado, no, ang katong maong dokumento, valid yun to ang pagbaligya sa imong papa ngadto sa imong mama. Ikaupat o katapusang pangutana, pwede ba nga mabalhin sa pangalan sa ako ang mama kining yuta base sa deed of sale nga iyahang gikuptan pila sad ang magasto kung amo ning lihokon and may dag-anan pa ba kahami. Like I said, kung sakto ang dokumento nga gipirmahan sa imuhang papa, valid ang deed of sale, therefore pwede nimong maparehistro or mapa-annotate sa mother title nga ang bahin sa imuhang papa na baligya na niya katong buhi pa siya ngadto sa imuhang mama. Unsaon pagpabalhin? Una, mubayad tag buhis, mubayad tag capital gains tax ngadto sa BIR. Ug kahumagbayad ang BIR muhatag nag certificate authorizing registration ug kanang dokumentuha ato nang dalhon ngadto sa munisipyo or sa City Hall diin nakabutang address sa yuta kung asa nabutang nahimutang ang yuta. Mubayad tag transfer tax ug maisyuhan tas munisipyo or sa City Hall og tax clearance. Unya kanang tax clearance ug katong sa BIR dalho na ninyo sa Register of Deeds aron kung di man gani pa mabalhin at least ma-annotated na og mabalhin og ganap nagyong tag-iya ang imong mama anang maong yuta. Ang ako alang tungod wa sad ko kasuhito kung unsa nakadugaya sukad namatay ang inyuhang papa Sander, so posible nga atong panahon nga gibaligya to ug sa time nga mobayad tagbuhis base na amoy bayran nga penalty comprising of interest og penalty og interest no sa capital gains tax. But at least makibaw lang gyud mo nga ma-compute nimo para makibaw mo pila po inyong bayranan para mabalhin sa inyo ang yuta. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.
sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Brian. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, she's out of my life. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon, mo kining usa ka lalaki nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang itong matatampo nagdasingan nga Brian. Indutas tunduar kapiyo na ba yoy? Lagi? May isa naman ang tagapikas barangay eh. Mulang, di ka kumpiyansahan oy. Pero ahak ba yoy? Di mo tato atong barangay, pero grabe bang mga babae dito? Nagsiksagit man. Daghang ikang fans ba? Nibuong bitaw ko ba eh? Nagyo sa grupo nga mga babae ganina nga nagsiksagit. Pero naay usa ka babae na mura ragwa. Oh, bay? Uy, bay. Nadukat chase ka, ato'y kasuka to. Saban, tagsata? Atong diskartihan? Kung gwapa sa lagi. Ngit-ngit man. Di mo kayo maklarong naong. Hala, si Brian, day. Pagdaliog lang ka, diha, uy, Kitty. Hinayag kita niya mo lang ka, uy. Nakaila ka na ko? Siyempre, no. Maayo biya kay ka mo duwag basket. Itanaw gani mo sa inyong game ganina. Abdi ko, Miss Beautiful. Kauban mi ni Brian sa basket. Mao ba? Wa mo ko makabantay ni mo, uy. Agoy. Ako di si Wilma, Brian. Kog asa ang sunod yung duwa, ha. Kaya mo cheer inasag ko ni mo. Kadiyot, di ara ko number, Bibi. Salamat, ha. Muting siya ko ni mo, ha. Uy, para kang Brian, magod na. Aw. Pas-pas sa di mo madagla ka, uy. Mamiyak man ka. Ikaw? Ako? Ngano? May problema ka na ako? Ikaw itong babae nga akong nakitaan kanina? Nga, wa mo apil og syagit? Kaya nga naman. Kinahanglan giday nga mo syagit? Ha? Ipay, sukoy man. Tana day, uy. Dali na. Kitty. Did mama ka, bay? Tanaw talang niya, bay. Bay, tanaw ba ko sa Wilma sa tunduwa niya? Ha? Gano'n na ibaw mo ka? Text, man me. Ako biya ni kuwas number nga iyang ihatag tani mo. Mao ba? O niya, kisa may kauban niya? Katong iyang amiga nga strikta kayo? May lain ba? Bay, daw ko sa Easy, bay. Easier kayo. Congrats, RG! Congrats, Brian! Thanks, babe. Babe ka dyan? Nagkasinabot ang mundo, ha? Bangaan ka na ako. Ako na ko na. Hoy, Kitty. Tingnan ko siguro niya. Hoy, sikik lang ba? Ulit na taday na. Humana bitaw ang duwa. Unya na, uy, sa'yo pa kaayo. Mag-istorya pa ganit ni RG. Unya ako? Ayaw kong ina nga, dili ka mo dungan o uli na ako. Uy, kangit kita ba sa to agianan, ha? Sige na ba, mamauli na tagod. Ihatod lang si Kitty, bay. Total, uli naman sa ka dayon, di ba? Oo. Sige. Uban na natin ka, Kitty. Sige. Hapit na natin maabot.
Huwag niyo kay tingog-tingog. Ang sabot na to, nga ihatod ra ko nimo. Wa ta magsabot nga magtabi ta. Why ko makasabot nimo? Ganong init mo kanako? Dili man. Dili lang ko ma-attract nimo. Dili sama sa ubang mga babae. Mau ba? Bitaw. Sakto gid ka. Dili ka sama nila. Lahi ka. Ug mas ma-attract ko og babae nga sama nimo. Ma-challenge ko. Unsa? Nayabag ka? Uy, ato sa mga babae, uy, nga nakagusto nimo para sayon ra nimo. Ikaw nga akong ganahan, Kitty. Nganon, dili man nato sawayan. Manguyab ko nimo. Basta hindi, og makasinabot di ba? Sige. Sugton ti ka. Pero basig magmahay ka, ha? Ha? Magmahay? Ano man? Basta lang. To arang amo. Salamat. Bye. Uy. Lahi ginibayhan, ada. Ay. Kung lingon siya nga sugton ka, sa ato pa, kamo lagi di. Buto lagi bay. Naglibog sa bitaw ko. Ingna ko na swil mo bay, nga mga ikog number ni Kitty. Aron maklaro na ko kung sabi gini ba. Sige bay, ako inon. Ha? Oo. Kita na bitaw. Sure? Lagi. Maura din ituyo ni mo nga nakikita gid ka nako din sa park. Naniniguro lang ko ba? Abi ni mo, excited kay ko unsa kay dangatan sa tong relasyon. Kay lahi magugkas ubang mga babae. Lahi ba yakog ako'y mauya, Brian? Ihatag na ko tanan. Kana mo ginawahan ako. Babe? Babe, good? Nga naman. Di ka ganahan? Okay ra. Sige. Babe. Bisya cellphone, Pero ngano man mo tagdabay, ha? Kapoy ba Ha? Ang kapoy ba? Ambot ba bay? So sa pila ka buwan namong uyab, nagtuo kog lahi yes ubang babae bay. Pero klingi masada siya bay. Parehas ras ubang babae nga dili mahimutang kung di ko mo text. Sa muka na kay ko Kadaduwa na ko. Naa siya. Di na yun ako makadulog lang babae. Nagbahay na ko. Kung naagani tayo chicks nga makaila, di gani ko musulti nga nakuyuyap. Ang tao ka ba yun? Natural! Mabayam na! Yan nam gini mo babay-bay. Usap pasad, kabi ng uyap, ha? Kung ay pag-ingon nga, mahay ka. Kaya ikaw may ng uyap, dilis Kitty. Bay, Arji. Nagmahay ka nga. Ng uyap ka niya. Pero basig magmahay ka. Kung mawa siya ni mo. Bay. Brian! Hey! Alright! Daghano ni mo fans, uy. Be. Trapuhan na nato yung singot, be. Ambi. Ako lang trapo. Okay ko Ako na lang. Ayaw na lagi. Di makasabot Ay, hala, boy. Brian! Pili ko yan masagkot. Dali! Uy! Kitty!
Plus Kitty na ko. Ang di mo ko mahimutang. Pamusad doon tayo gusto na ko. Nga, di namin mag-text-text. Kaya gisabukan ako niya. Pero, anong nagpangita ko niya? Bugo sa dako. Bugo! Sige, tinarang. Si Wilma di ay. Hello? Oy, saman ka, Brian? O sa may mong gibuhat sa akong amiga, ha? Naskitid ha? Ing nga gusto na kong makikistorya niya. Nadiri sa akong kilid, oy. Dili sa gusto makikistorya ni mo. Wilma, sige na, Bi. Pugsa siya, please. Ing na siya nga magpaabot ko niya. Unyang alas 7 sa gabi sa park. Ha? Muto nga siya, di. Magpaabot ko niya. Kung muabot siya, buot pasabot, mahal ko niya. Magpaabot ko. Alas 9 na pasado. Pero wa paghihapot sa Kitty. Kapugo gid ako eh. Iusikan ako ang babae nga tinuuray nga nagpanggaog nagmahal ako. Hangtod unsa ka orasa magpaabot? Kitty, niabot ka. Salamat. Babe. Bisag unsaon ako paghuna-huna. Huwag yung ko makasabot ni mo, Brian. Ikaw mo ay gusto nga magkauyab ta. Pero niining nangaging buwan, nakabantay ko di mo nga lahi na kag tinagdan ako. Brian, gipangga ti ka. Gimahal ti ka. Gihatag na ko ni mo ang tanan. Pero nag-usik-usik lang ko sa kung pila ka buwan ni mo. Mahal ti ka, Brian. Maong buhian na ti ka. Nahibaw kong nagbahay ka nga nanguyab ka na ako. Mao nga dili na ako ipamugos ang akong kaugalingon diha di mo. Unta malipay ka. Katie. She's out of my life. Nagmahayod ko, nag-take for granted lang nako ang pagmahal ni Katie na rin ako. Dagan ko og na-realize karon nga wa na siya. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kitong mga higalang kaagi ni Brian nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagalahan, She's Out of My Life. Ang mga kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw? Gidapit ko kamo sa pagpada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nin tulumanon, handimanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.